good day everyone. Our topic for today is about Python versus C, C++. So we will differentiate those two high-level languages because these two languages is the primary languages that we will be using for our Arduino and our Raspberry Pi programming or encoding. So what is Python? Python is an integrated scripting language and it is easier to work with if speed is not primary. So as I have mentioned previously, ang difference sa Python compared sa C kay dili na nimo necessary i-declare ang mga object file like di na nimo i-deal ang kung unsa pa siya i-declare, kung integer ba siya, boolean ba siya, floating ba siya, or string, because Python uses an interpreter na siya interpreter. So kung sa C gagamit ta og compiler, ang Python gagamit og interpreter. So dili na nato i-deal kung unsa nga type siya nga variable. And then in comparison with a C and C++, C are compiled as I have mentioned, and it is more common in performance, also fast in performance, very fast compared sa Python. Since kausa lang nimo siya i-compile, then maka-create na din siya executable na file na pwede ma-execute. So dili magbalik-balik. Unlike sa Python, ga-interpret siya, then kung nakay na matik din nga error, then i-interpret na po nimo. So gabalik-balik. Unlike sa C, kinahanglan jud nimo siya ma-compile clearly then before siya maka-create og executable file. So okay, so we have this a simple code, a simple instruction. So for C and C++, natay A is equal to B plus C. Actually same ra sila sa Python, differ lang kay walay semicolon sa Python. Then kung sa C and C++ napatay declaration dire kung int ba siya, integer ba siya, float, and so on and so forth. So ang ginabuhat niya is first is from this instruction gina-compile siya. So from that compilation diri na mosulod ang assembly nga process. Sa assembly nga process, dili lang na siya nga diretso from this instruction, diretso na siya maka-create og 0101 nga machine language, binary. So first sa compilation mo na ang nahitabo. First, ang B giload pa nimo sa memory. Mo nang ginatawag din nga assembly coding. Assembly code kini. Assembly code. So from B mo siya load niya ang B from that certain memory, then second instruction i-load nimo ang C from certain memory, ibalik mo niya ang memory, then next is i-add nimo ang B og C. So add nimo ang B og C, then nasa R3, then store ang value sa R3. Store ni sa fourth instruction is store nimo ang value sa memory sa R3 dito sa R3 gihapon. Then after that, sa assembly, each instruction are code ang mabasa sa atong microprocessor. Next, we will look into
the software tool chain of the whole code unsa ang nahitabo before siya maka-add to sa microprocessor. So first natay host mo na niya ang computer or ang laptop kung asa ka nag-program. Then ang isa ka route pwede ga program ka og C, then i-compile nimo, then na kay assembler dito maka-create na lang siya kag object file. And for Python pwede pod host, then katong interpreter, then object file. Actually naay kini mo ng first route, napod tay second route. Ang second route, which is dili na to himuon pero pwede dyan ni siya himuon, is ang host mag-create og assembly code katong na add kakuan mo tong ganina kini siya mani siya ang duol sa katong machine language. Okay, so now we will look into a software tool chain. So what is the overview from the host to the microprocessor? So first, kung may tag host, mo ni siya ang atong katong laptop, computer kung asa ta nag-program or nag-code. So from that, let's say gagamit tag C code or C or C++, then maagi siya compiler. Then from compiler, maka-create mo, after compilation, musulod dayon siya sa assembler. So, para maka-create og object file, katong machine language, katong 0101. Then, another path, so dili lang ni ang first path, mao ni siya ang first route nato, first path. Then, we have also second path, pwede nga, dili necessary nga kini jud ang atong gamiton, but pwede kini. So sa kini nga course is kini nga path atong gamiton. So compiler, assembler, or katong Python, then interpreter, then katong object file. So sa kini nga path is pwede directly nato i-program into assembly code. So assembly language mao ni siya, example sa assembly code. Okay. So from that, as you can observe, we have also this block called linker. So in our code, we usually use sa karon kay wala pa man, so we usually use libraries. So ang libraries mo ni siya ang mga predefined code nga pwede ra nato tawagon sa atong program para magamit, or tawagon nato nga function para to give is sa programmer. So dili na kinahanglan nga kita mo code. Then from that linker natay executable nga file nga naa ang katong programmer debugger nga mabasa na sa atong microprocessor. So kini siya kinahanglan man jud ni mabasa, dili man siya directly mabasa diretso sa microprocessor. So kini executable file moagi ani nga mga blocks. So kini nga mga blocks easily kuan lang ni siya katong sa USB nato, katong what it does is i-copy nato tong executable nga file nga gi-produce sa linker, then kini siya nga mga blocks mo paste dito sa microprocessor para mabasa sa atong microprocessor. Kay dili man siya directly nga mabasa, so moagi pa siya katong sa mga USB cord or anything peripherals para mabasa. So that's it. Thank you.